nindot pagpurmas kong balay, oy. Oh, kapalit na kita kong lamisa, bago pa dyan taon kay ni. Nindot ako mga papilit sa bongbong. Usapasan, akin ni ako ang bintana. Sa una sa ako pa ni, pero jilusin na. Oh, una na yung kortina. Nindot pa kayo kong mga sounds. Duha akong TV. Ako CD. Wow! Apa dyan ko'y bagong rip? Sus, mo dyan yung pinakadambis dyan ako. Ito kong bana. Kung wa pa itong ambag akong bana, ambot oy, naunsa to siya. Anong niambag to siya? Nasobraan siguro to sa lato-lato na mo. Or nakulangan. Oh my God. Ako na maglubi. Ako na kong mga buto. Niambag man no. Nakakita siguro to. Usa ka bukmata nga ilaga. Usa nang takadusina ang mga anak ro. Usa na magibilin po niya na ako noon alam. Ah, puto kong bana eh. Kung naa pa to siya, kini akong balay. Nah, nakasimahin ang tani. Gitalis na ang tani, di lang tani pluman. Wah, gusto itong banaha po eh. Atuan ko akong kusina. Ano na takin akong kusina po? Inita nas panahon ukiran. Mahalang init, at least di mo uwan. Kay sos, mapuspon akong pag-antong Mari da. Kahapon ba? Si Mari yung gito nakita, gina kong nagpalit o bagong rip. Naanta to'y rip siya? Naguba siguro? Or naara sila niya, gipunan lang usa. Ang iya Mari dato, Mari Si Mari na dato pa. Ako in taon, sos. Ako in taong lumboy in taon, wapa in taon mauga. Paita ako negosyo lumboy na. Tapos ang kwartar po, igor ko para palit us kilo bugas. Paita. Murday kwarta si Mari dagan. Manghuwam ko Mari deh. Ako lutukan na kay basig magpahuwa ba ito ba? Kaya happy tara ba pong Pasko? Manuoy pa dito. Nagpabag na istorya kay marunaa siguro ron siya diha. Doon sa bitaw ko. Kabog-kabog na pala yung aking mga gamit. Ay, Mari! May buntag! Uy! May buntag pa rin! Uy! Saan ka nila? Siyempre, kagi akong pakay na rin na pipa. Ay, buntag ka ba? Nagkasinso naman ka, Mari. Dugay-dugay na ko nakalaag diri ba? Nagkana nagamit guni mo? Lagi, uy, di ako ipamalit. Sa di pa nasa ko yung dumanan. Grabe, Mari, nagkadato naman ka diri. Uy, nagkadato ng TV. Tapon ba mo? Ikato nakita ano ko no? Na palit og grip bag ko. Oh, ako to! Oh, daan malagi ko. Asa mo gipalit mo? Ay, ako gibutang! Agad to ding karaan eh. Ay, nagguba na to, pre. Akong gilisan na yun, pre. Uy, kay ako ang mga sudan. Mga daot na. Kung humba. Sudan dia, may pa. Kung sudan mo dia. Wah, nagbaboy ko. Naghumba ko rin. Lagi ako sudan ako ato, Mari. So, sige sa mo sa rin daw to sa kakaltik. Paita. Nawa ko rin kunawa kita mo. Ikaw ginamos. Ikaw ginamos ko. Dahil asa na yun. Kanang, Mari. Kanang. Mas pungkot ta, Mari. Hindi pa ko i-describe ni mo nga mga... Kanang. Paita rin kwarta lagi, Mari. Huwag kay kwarta. Pahulaman ko diyan eh. Kwarta, uy. Kwarta, nagapalit kag gamit uni, uy kwarta. Ginusi pa to sa una yung tao sa ako ni. Hindi ako nagpajusa. Saan kasing ka? Wala nang pagmangutang. Wala nang kwarta lagi ko. Palit ka na kukuhan ka ni. Kung mariti ka, pari ko nimo. Asa ba si pari di? Kabaw na ka ni pare. Ni ambak og lubi. Ambot lang. Pusin yung ambak og lubi. Ni ambak. Ni kakat og lubi. Ano nga? Naso ako. Taglibo ko. Sobrang ba ito sa mong lato-lato. May pag mo galato-lato. Wala mo pa tayo maglato-lato. Ay, may ambak sa lubi. Na, wako ka kuha lagi ko mga butongan niya nakakita siguro tong ilang nga usar yung mata. Ay, katuyaw na din ha. Ilang ako sa mata. Nabiyuda na ko ang pati. Uy, sa'yo na. Sa'yo mo siya nagkuhan ko. Dali ani ka makakita ron kuan mari kay dato kay kada kay kwarta pa lang. Kay Disyembre na bi happy pa. Mata di pinis ko advance ba. Uy, please kuha sa imong inanak. Ang ginuwasan. Na ako gipalaba pa dito. Palapa pa nimo? Okay, daga bulingon ako nagkuhan na kaya ako pa nagipagpira ko balik ko. O amo koy kwarta. Nanindar git ka mo ka. Kung ito sa ito, Mari, lumboy rin tao, di ka maloya na. Ang halin ito, 20 pesos na. Ikaw, tulog mo buwan, di ka ito buwan nga mahulbot ang ulo ng isong ba? Hindi ko kwarta, mamuta ka na ako eh. Pangtang ako, Mari. Oh my God. Pangtang ako eh. Nari kwarta. Ang sa may madala ko, bating layuan, inyuhag anihan, hinyo ako po'y madala. Kana lang TV ni mo, kasama Ay, TV, oh! Sa matawag ka ng TV nga mahalon ka, ayaw na akong TV. Nakin ko under eh. Kumari, rin ito, di ka kanan ako sa TV, Mari. Lami, dito ko na TV yan eh. Utanaw ko ka ba, kaya probinsyano. Ay, pabila ko na. Una ako hindi, kusak ka na. Usap na. Radyo. Radyo kayo ni. Nga radyo. Napuno ka rin sa lawa. Na, naglawa kayo ni, kaya wala na akong gigamit. Wala mo gigamit. Wala ko ni gamit-gamit, kaya di naman ko ginang mag-radyo ko. Kaya na may TV. Ano ko yung radyo dito sa mua? Saan ko ni radyo? Pero ka nung kaglato-lato.
Kung sampai dyan lato na kung pag salida ko probinsyano na di lato probinsyano ang radyo. Kabaw ko ikaw basta tigkaon may ginamos. Pasok ka na to yun. Okay. Wa mo lagi ni muna. Wa mo lagi ni muna kuan ligan na kalimti. How mo ko ni mo gud ikaw. Kira mo ikuan ipayo lang na. Muna yan tayo na nabugtok ang wire niya nagaputol. Ang isang taon ka mali. Ay lain din ka na TV lang. Ay, TV ka na lang. Ano na? Nakita ko na may ipayo lang na 50 ray ayo da di. Makadungog na kag mga lato-lato di nga. Nanguwan pagi ko ni mo kwarta ya. Ipayo na nun na ko rin. Tagay ko kwarta kaya may payo na. May kwarta ay dala na dito kapoya pa ni boy. Ibaran lang kag mangutang. Gipadala na kag gamit. Taon ka mali. Ay, padala po kanya nawa. Guba ko yun. Isang taon ka wa kay bangko din. Wala bro, ako wala bro bago imo nga nang kwan gamu na sus. Wala ta pare. Gahugaw ang kung balay diri pare. Oh, daghan lagi atog oh. Oh, kadyo ka madako. Oh, saman ka. Kabaw ka nga akong balay ni. Sisitig mga tiil sa mga rasaw. Kami ang tiha po na niyang sa amin. Radyo yung taon. O